Hi mga ka-UCnian Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga ka-UCnian Freedom Board, ladies and boys, ako si Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. I love reading and listening confessions here. Ug na-inspire ko sa mga amazing stories nga gina-share. Maong I want to share mine as well. Ang ako mga friends ug kaila nako, sige pugos nga mag-send ko sa MMK pero maulaw ko eh. So diri lang una sa ako mag-send and let the readers and listeners decide if it's okay. Sa mga nakailan nako, una mo, please zip your mouth. Medyo taas-taas ni kay sugdo na ako ni from elementary where I met him. So bear with me please. Pasensya na daan guys, kay I'm not a good storyteller, but I will try to narrate it as detailed if possible. So dili na ako dugayon, kay taas-taas ra ba ni. Way back mga year 1996. Elementary days, recess to that time. Nag-snacks ko sa cafeteria. I was so busy minding my own business sa akong yabhab nga waffle. Kana ganing unahon ni mong kaon ang waffle then ipapilin ang palaman nga hotdog. Bitaw. Dayon, sa next table caught my attention. Mga well-known and social ni sila nga girls kay mga gwapa and dato sa muang town. Grabe sila kakilig while staring to a group of boys. Na-curious ko kung asa ato ilahang gikrasyan. And there, right at that moment, paglingi nako sa direksyon nga ilang gitanaw, nag-slow-mo jud ang tanan, hasta iyahang paglakaw. Can you imagine that? At early age, gusto ko makabalokin sa siya and all infos about him. So from that moment on, kanunay nako nga molingkod ngadto sa side every break time para makita nako siya. And as expected, napud tong mga babae sa other table every recess para magpapansin niya. I've learned that he's a constant escort officer every election since grade 1. Then one time, wala jud sila kaantos o gitawag jud siya og nang regards. Didto ra nako nahibaw-an ang iyahang name. Mingon tong mga bae nga, "Hi Travis." Then milingi siya. Then mingon tong babae nga regards daw si Alan nimo. Then igo ra ni smile si Travis. Then ang mga girls nagsyagit sa kakilig. Yes guys, Travis iyahang name. Sakto sa barog, moreno, pero iyang face murag si Justin Bieber. Swear. Pero syempre, wala pa na anak si Justin Bieber that time siguro. And ako guys, on the other hand, is just an ordinary girl. Call me Chloe. Though one of the top pupil ko, pero dili ko head turner guys. And didn't even belong into any social circle. So in short, I'm not that special. 5'3" akong height. Medyo niwang ko, and never mind. Bitaw. Milabay ang mga pila ka tuig. High school na mi. Excited na kay ko kay lahi na po na mong school ug dako kay ni siya nga campus. Daghang gwapo o gwapa ang nagpang-abot sa mong campus since kadtura ang school sa province nga quality ug efficient jud ang education bisan public school siya. Sa akong mind, diri jud ako makita ang katag because we've been lucky ranked according to our entrance test results. Luckily, na ako sa section 1. Then siya, kay naa sa section 2. So nakaingon ko nga may utok po dahi siya. Dili ra puro gwapo kay until 10 sections gud me. Days passed, nakagain kog friends.
Sa moto, nalingaw ko sa akong mga barkada og nabisi sad mi kay nalikop na mog apil tanan nga activity sa school. From choir, dance troupe, sports ug uban pa. Active kay ko sa extracurricular nga na-set aside na nako akong studies dahil wala nako na section 1 pag next school year. Medyo dismayado ko ato but the funny thing is classmate me sa akong mga barkada. So na-relieve ko gamay knowing na hindi ako nag-iisa. Sumoto. So sa first day of class, wala pa mong teacher. Maong we were so busy chatting and talking about what happened during summer vacation till I noticed a group of guy nga padung sa sulod sa classroom. At tumigil ang mundo ko nang ako ang tinitigan mo. Char. Na starstruck na sad ko. Igo ra siya nilingi sa mong side. Mga 2 seconds ra to siya nga nitanaw nako, then i-continue og lakaw padulong sa vacant chair. Nawala jud totally akong kaguol nga nabalihin kog laing section. Sa mo to, nga bisan classmate me, wa hapon may ample time magkatok ever kay mura man siya istriktohon or hilumon. Ambot, basta kay if tawago na siya, igo ra na siya mo tan-aw then usahay mo smirk. Maalaan siya nga snub, kaya na makita dyan nimo nga dili siya gusto nga makiistorya. Mas gusto pa siya nga masurround sa iyang mga barkada nga lalaki. All boys day sila nga barkada guys, if naay gani girl mo duol sila ha, mukalitra na siya kahilom. Dili siya friendly sa mga girls. Na ako'y mga classmate, actually 5 of them nagka-crush sa iyaha. Nadunggan rapod nako kay musulti mo yun sila kinsay ilahang crush. Like nako, nga bisan ako mga barkada wala shoot kabalo. Kay kung pangutanon ko, puro ra mga anime akong isulti. Kanina time, may uso pang anime kada hapon. Mahadlok pud ko masupalpaloy. Parehas akong mga classmate nga bisan unsaon og sungog nila og papansin. Wala joy effect. Itupo-tupo na siya sa mga nagka-crush niya pero wala raman siya ipake. Igo ra mo ngisi then mulakaw. So, sa akong mind, anad na jud siguro ni siya nga naay maibog niya kay wa ra may effect sa iya bisan mga guwapa ang nagka-crush. Dayon kaniday na time na anak ko'y first nga na-close nga laki. Let's call him Caleb. Classmate gihapon namo. Tabian kaayo anit surahan pod. Mga beke kanunay ang maibog niya kay masculine man kayo siya physique. Kami mo'y nagkuyog ni Caleb sa canteen. By the way, entrams to sa muang school. Nakita na ko si Travis with his gang dahil nanlabay sa kilid sa cafeteria. Then gitawag sila sa girl nga ahead na mo year level. Mga nasa 4th year na ata to si ate. Kami kay 2nd year pa. Wala na ako na-gets sa gisultihan kay layo raman me. Ako na lang nakita kay ni sinyas tong girl sa akong direction. Then naay usa ka girl nga nibutho sa mulikod padulong nila. Nakita na ko si Travis nga napalingi sa ako ang direction. 2 seconds rapod natutok na ko, then nabaling na iyang attention sa girl nga padong nila. O gibitad siya sa iyang mga barkada padulong atong girl, then gipaila-ila sila. Og nagistorya og nanlakaw iyang mga barkada. Murag gilugaran silang duha pa. Then fast forward, natoy one time, natingala ko kay morning to. Late ko as usual. Padulong pa ko sa klase. Ug paglingi nako, naapod si Travis sa kilid. Nikalitra siya giyango nako og mismile. Wala ko kabalon sa akong buhaton kay first time siya nga nitagad nako. Naglakaw ko nga kaihion nga murag kalibangon nga ambot. Hangtod sa nitapat jud siya gilakaw nako. Kulpaan na kayo ko. Wala ko kabalo kung mudagan ba ko or makuyapan right on the spot. First time eh. Bakit ba? Unya, abi ko unsa iyahang isulti. Mangutana raman di ay og naa ba daw ko'y assignment sa math. Aha ka jud. Unya, labaw rapod raba ko nga dili mohimog assignment. But from that moment on, mo smile na siya kung magkita mi. So dili mi na ka-close pero at least mutagad na siya.
Dili na ko mataha niya pod. Og didto na nako nahibaluan nga ma-misinterpret ra siya sa kadaghanan tungod sa iyahang pagkamaulawon. Ang first impression nako niya nga bad boy is sayo. Kabalo man day siya mo joke with common sense. Maglisod na siya open up dayon. Kanina time guys, naa na siya yung mga flings. Yes, flings kay ang mga babae man lagi ang muuna og mangitagway. Imagine na lang nga bisan pag mas maguwang panamo gusto makig-date niya. Siya pod kay di kabalo mabalibad kay maikog kuno siya kay basin malain ang girl. Ug kauyon jud pod siguro kay pabor na god. Bitaw. But the good thing is, dili gid siya hambugeroon. Dili siya hanginon. Dili siya feeling gwapo. Dili siya same sa uban nga papansin kaayo. Paimportante, mao'y manguna og tagad sa mga chicks. Dinatoy one time nga suspended among klase. Maong nasabutan sa ako ang mga classmate nga mangadto sa ilaha. Pagkahibalo na ko mangadto sa ilaha, go dayon koy. Bahalag mabunalan inig uli. Gusto ko makita silang balay kung asa siya nagpuyo. Pasimple ra ba? Pag-abot na mo sila nasya ko. Dato mandiay sila. Dako mandiay kayo og balay, then only child pa jud. Wala ihang parents ato kay they are both working so feel at home kaayo ang mga karahaw. Nag-movie marathon, video kay ug food trip. Ang pinaka-unexpected guys kay mga hapon na to niya naay ni kalit og doorbell silang gate. Og didto na mo nakitaan si Cassie og iyahang duha ka alipores nga nagmotor. Igawas pod niya og iyahang mga barkada. Kani si Cassie guys, usa ni siya sa nailangan na ibog ni Travis nga maodyoy mangitagway kanunay. Lahi putong sa kantin. Ilakaw niya, gipangutanan nila kung unsay tuyo. Din maingon tong babae nga si Laila. Nga kaunsa naman sa to siya. Kada adlaw naman lang to nagpatagad nimo. Ito pag si Travis, huloy, nang huwam maramaglapis. Din may katawa si Kalibong maingon, nga sugta na to'y, maluoy pud ka. Ikansyawa na mo kay pa-obvious ra kaayo tong girl oy. It's an everyday scenario jud nga moadto siya sa mong classroom ug maghuwam og bisag unsa. Dayon years passed, graduation came and we parted ways. Pagka-college years, diri na nagsugod ang tanan. Nabinyagan ang ako ang innocent nga mind. Wala na ko'y contact about niya kay wala jud kay cellphone pa ato. Dili ba mi dato. Dayon sa Cebu ko nag-college. Ako mga barkada kay usara mi og boarding house. This time, nagka-close mi samot ni Calib since dool ra mi boarding house. Wala pa po ni siya kauyab ani na time kay tanan niyang time na ara sa computer and me. But most of the time, kay sa computer jud. We were inseparable nga kanunay mi nga maan nga uyab pero BFF lang jud mi. Wala ko'y feelings niya an siya pod. Padulong tog sim break nga nagyaya ako mga high school classmates nga magkita-kits. Ako ato nga time kay klase nako until 9 PM. Nako'y close na classmate pod ato nga mooy hulamanan nako cellphone. Ug didto mo kontak ako mga barkada nako. Pagka 7 PM pa lang gitaksan ako kung asa na daw ko. Gimension na niya tanan nga naangad to ug pagkakita nako sa name ni Travis, namugnaw jud ko. Excited nako nga mo out. So pag 9 PM jud, ni diretso kog stoyoy. Pero pag abot nako, kay nakalakaw na siya. Disappointed ko kay sayang. Nagdagan-dagan pa naman ko padungad to. Kunya, wala ra di ay gihapon. Anyways, about my studies, okay kayo. Kinabalik na nako akong focus sa pagtuon kay dili lalimoy. Mahal kaayo ang tuition ani na time unlike high school nga free ra. Hangtod nakasurvive ko og nakaabot kog second year. Unfortunately, nakastop kog school pag second sem kay guys. Wala naman dyo ikasupport akong parents. Moto nga niuli ko sa mong probinsya og nagtambay ko ani na time. Depressed kay ko ani nga time. Kanang makapangutan ako kung naa pa ba kay silbi sa kalibutan. Ang uban kinai kagasto pero nagbinuang ra. Ako nga nagtinarong, walay chance. Pero dili na ako mablame akong parents kay Dave Danderpart. At saan taman, nga lisod man jud kay duhaman mi ang college ato.
Maayo gani kay sa UP nag-school akong manghod maong makaya ra nilang mama kay gamay ra kayo ang tuition. Dayon si Caleb ani na time, sige nag-uli sa mong probinsya kay mingawo na daw siya ngadto kay siya na lang usa. Wala daw siya'y kachika kanunay. What he did is iyahang gipadala nako iyang cellphone. Kay di man po nako dawaton kung ihatag. Kay para daw magkakontak ko niya anytime kay medyo dato man po ni si Caleb. Mang walay pake sa gamit. Nahuman na ang SEM nga nahurot siguro iyang allowance ato nga sigig panawag kay di pa man uso ang unlikol ato guys. Og mingawan man po daw siya kay wala man kaayo siya'y close friends ngadto. Pagka-enrollment na sa next SEM, abi kog maka-eskwela nako. Pero wala pa man di ay gihapoy budget. Gusto ko mag-work na lang una pero di man pud ko sugtan sa kong parents. Dayon one time, gipakuyog kong mama adto sa Tiangge. Og didto, kita nako si Travis nga nag-Sunday sa iyang sakyanan. Nga murag naay gihulat. Nakurat ko kay nganong naa siya nga tingklas si man. Pagkakita po niya nako, nakurat po siya. Pagkataod-taod, niabot iyang mama nga gikan po niya nagmarket. Then na siya gisulti siyang mama, then miduol siya namo. Ya si mama, kay mitaya man og loto sa timing kaayo nga kami randuha. Nangumusta siya nako, then nangayo og number. Akong giingnan nga kang Caleb ni nga number ha. Basin mag-chatmate mo. Then may katawa ko. Pag-abot na mo sa balay, wala jud ko palibak. Nag-text siya dayon. At least ako ang depression medyo na lesson kina-divert naman ako attention sa ako ang new nga textmate. Dito na ko nahibaluan nga ni undang pude siya school kay nasakpan nga wala na isulod-sulod sa klase pero sige ragdawat og allowance. Halos tanan nga bisyo gisudlan. Name it. Bad boy jud gihapon. Though textmate me, but I'm highly aware nga dili ra ako iyang ka-text and it's honestly okay because I don't expect any in return. Tanan namon topics as a friend ra jud. Wala ko'y nakita nga motibo para i-level it up. Dili siya paasa in short. Mostly sa mong topic sige siya ask if me and Caleb is an item. Kay sobra man daw me ka-close. And I just told him the usual answer na ako sa tanang nag-ask about namo nga best friend ra me and nothing else. Padulong na tog fiesta sa mong lungsod og nitan-aw kog liga sa basketball. Unexpectedly nagkakita na pud mi ni Travis og ang akong amiga. Og nag-invite siya namo nga manuroy daw sila ha igka fiesta. Dalang reunion kay tapok-tapok pud kuno sa mga classmates namo. Pero nagpauwahi kanunay mix lights sa kong usa ka barkada para dili kayo halata nga mamistahay mi. Pag-abot namo ngadto, daghan na among mga classmates nga nagtagay. Kaduha pa gani na kong hungit, nilabay ang papa ni Travis og nangutana siya nga. Kinsa may uyab ni Travis dere. Ang ako mga classmates wala nakatubag kay syempre kadto pa may nagkakita-kitag balik. Og miana ang papa ni Travis nga. Kinsa may Chloe dere. Tuk-an jud ko sa way oras kay wala ko kasagang ato. Og mitubag ko nga, ako sir. Then mingon ang papa ni Travis nga, ikaw di ay. Then miingon si Travis, nga ayaw na gud sige gara diha pa. Og nilakaw iyahang papa og didto na nahilom ang tanan. Awkward kayo. Wala ko kabaloon sa akong iriya kay syempre, textmate me. Pero no malice kay as a friend raman jud ang among topic, just like ni Caleb. Daghan kay ko gusto nga ipangutana ato that I don't even know how and where to start. Og akong gitanaw si Travis, dili siya hapit nga mulingin ako. Wala ko kagwanta sa tanang mga mata nga sigig tanaw nako or ni Travis. So may uli ko guna. Sayang ang litsyon pero nawad-an naman jud ko gana. Days passed, wala jud ko naka-ask niya because I don't have strength to ask and I don't want to know nor even hope that maybe there's a small chance.